Labi na sa katong mga nag-view karon silang Facebook, na silang mga balay, mayong udto. Mga igsoon ko ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlaw nagsaysay may tungod sa katulong pagpakita ni Jesus dadto sa iyang mga tinun-an human sa iyang pagkabanhaw. Human si Kristo namatay ug nabanhaw, di sa iyang pagpakita naglisod ug recognize ang iyang mga tinun-an kung siya bagyod si Kristo. Ang uban wala gani makatuo, nagduha-duha o nangalisang pagani. But Jesus revealed himself that he is truly alive. No, buhi siya, human namatay, nabanhaw, lawas o kalag, buhi siya. It is clear, my dear brothers and sisters, ang lawas na nabanhaw naagayoy kabaguhan. How many times nakuban-uban si Jesus sa iyang mga tinun-an, no kailagin kayo sila ang Isus, o kaila po si Jesus kanila. Apan human mabanhaw si Jesus, wala na makaila ang iyang mga tinun-an. A resurrected body, mind you, my dear brothers and sisters, in the case of Jesus, na ay kabaguhan, adunay changes. It is already a glorified body. Karon ang atong ebanghelyo naghatag kanato pamalandong kanato nga kung mabuhi kita uban kang Kristo, aduna gayoy kabaguhan, aduna gayoy changes, kabaguhan sa atong kasing-kasing, kabaguhan sa atong hunahuna ug tibuok pagkatao. Again, mabuhi kita uban kang Kristo, aduna gayoy kabaguhan. Yagi kita karon sa atong Ginoong Kristo nga magpuyo, magkinabuhi ug musunod kaniya aron masinati nato ang kabaguhan diya sa atong kaugalingon, nga mahimo kitang balaan to become holy. No, pagkabag-o nga adunay Ginoo sa kinabuhi, mo nay tinguha sa atong Ginoong Kristo diya sa tuwa, nga mahimo tang masaligon sa Ginoo, matuohon sa Ginoo, ug naay paghigugma sa atong isig katawo. Mga igsoon sa katapusan, bisan sa atong kalisod karon, nasayod kita niana, bisan asa nagtuyok-tuyok atong mga hunahuna, kung sanay usahay no matintal kita nga mubuhat og dautan in order to survive. Hinaot, I remind you, hinaot, magpuyo, o magkinabuhi kita, uban kang Kristo. No, mas maayo pagani nga magkalisod ka, o magsakripisyo, apan nagbuhat o maayo, kaysa adunahan ka, apan ang atong buhat, nagbuhat ka sa dautan, apan impyerno ang atong padulngan. Amen.